nga makabati ka nato kini mga higala no dili nato ni angay ikasubo ikasuko ang mga pulong na inyo madungog karon tungod kay kun adunay magwali muna say matawag nga invitasyon sa Ginoo kanato nga diin kita muduol na, di ba? Nga naman tungod kay aron nga kita makabaton kita sa maong kaluwasan diya sa Ginoo. Mao na nga naami nga mga wali sa Church of Christ nga magasangyaw nining adlaw no tibuokan adlaw halos aron nga kamong tanan nga wala pa jud diya sa Ginoo napay panahon kay sa Biblia nagaingon man jud na nga samtang buhi pa ta naa pa tay paglaom, meaning dili na tagdon ang panahon nga kita mopanaw na nining kalibutan na walay pagpangandam sa kaluwasan sa diha nga ang tao patay na. Muna nga samtang buhi pa ta, mangandam na gayud ta. Muna salamat ta niini mao nga kahimuan karon sa tong igsuon no, bad turning sa iyahang nga dako kayo nga gugma sa iyahang mga silingan. Kay nganuman gitawag gid niya ang mga ato ang mga kaigsuonan pati ato mga maguwali daghan jud aron nga ang iyahang mga silingan nga iyahang gigugma mapaambitan gayud niya sa pulong sa Dios. Mao na pinakanindot nga buhat nga diya sa Ginoo. Mao na nga kini amo kuan lamang invitasyon kaninyo diya sa Ginoo. Kay gani kung kita gani pag naay mga kasal diha, mga birthday, pag i-invite ta ganahan kita. Di ba? Feel nimo sa galingon, special kay nga tao. Importante kayo ka kay gi-invite gud ka. No, lahi kayo ang feeling mga igsoon, mga higala, kanang i-invite ka. Samot taog ang Ginoo na gayud ang mo-invite kinato. Na kita dapat na nga mobalik diya sa Church of Christ. Nga naman, kining Church of Christ, mao jud ni ang iglesia nga gitukod ni Kristo. Wala nay lain. Mo na nga dili na to sayang mo na tong panahon sa ubang iglesia nga gitukod rag tawo. Gani daghan kay patulun-an din na, daghan kayo mga amutan, daghan kayo mga buhaton nga gago-gago lang tawa. Mo na giingon sa Biblia nga kawang lamang. No, kawang lamang ang iyong pagsimba. Diya sa kuan pod sa Juan 1:8. Kawang gyapon. Unta sa ato ang pag-alagad sa Ginoo, kanang sigurado jud makadaog ta. Dili magmahay.